Usa ka pamilya gidakop tungod sa ilang pagnegosyo og shabu. Mga balay sa barangay Pahak, Lapu-Lapu, gipang demolish. Panggitan nga drug pushers sa habagatang bahin sa lalawigan sa Sugbo, gipapangita sa kapulisan. Rotational brownouts, taud-taud pa nga masinati sa Sugbo. Public schools budawat pa og late enrollment hangtod Biyernes. May hapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kinatibukang puwersa sa News 5 Cebu. Karong adlaw Martes, petsa 2 sa buwan sa Hunyo, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo na ihatod ang masayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia mga kapatid, subay sa pagkiginabi ni PRO7 Regional Director Prudencio Tambanyas ngadto sa mga city and provincial police directors. Malinawon ra ang unang adlaw sa pagtungha sa mga tinunan sa mga pampublikong tunghaan kagahapon. Nahimong aktibo ang kapulisan sa pagbukas sa klase Glen pinaagi sa ilang offline balik eskwela nga mulanat pa og duha ka semana nga nagsugod sab kagahapon. Problema sa traffic sa dakbayan sa Sugbo ang naobserbarang problema sa kapulisan kagahapon. Kinahanglan sad nga hayag ang mga agianan sa mga tunghaan alang sa mga tinunan nga nagkuha og night classes aron paglikay sa mga krimen. Tuloy-tuloy po to until the second week. Dili makatuo ang Regional Director sa Department of Education nga dunay mga magtutudlo nga nalambigit sa pagpamaligya og drugas. Andam sila nga makigalayon sa programa sa Kapitolyo alang sa paghawan sa ilang buhatan sa mga drug dependents tungod kay wala sila'y kapasidad sa pagbuhat niini. Jinky Rosit, Suginlimi. Hindi naman maganda na sirain lang ang imahin o reputation ng ating teachers na wala namang katunayan. Kini ang panawagan sa regional nga direktor sa Department of Education 7 kabahin sa hungiho nga pipila ka mga magtutudlo sakop sa lalawigan sa Sugbo ang nalambigit sa paggamit og pagpamaligya o gidiling drogas. Alang ni Director Juliet Herota, hangtod nga way madakpan sa akto, magpabilin kining bakak og di angayang tuhuan sa publiko. Ganyan na marami ang nagsabi na may drug users o kung nagpipedol ng mga ganyan sa paralan, ay mga haka-haka pa lang yan. Dapat patutunayan nila. Hinuon andam ang regional office nga mosuporta sa programa sa Sipadak tungod kay usa kini kapaagi pagpamatuod nga limpyo sa drogas ang DepEd isip usa ka learning institution. Giangko ni Heruta nga wa sila kapasidad pag ila sa mga magtutudlo nga mogamit og drugs, busa gitugyan lang nila kini sa ahensya nga makatabang pagkunhod sa maong problema. It's a welcome gesture on the part of our local government units and our security offices so that at least we can ensure some steps to prevent or eliminate the proliferation of Sa pagkakaroon wa pay formal nga koordinasyon ng Sipadak ug ang regional office sa DepEd apan andam silang makigalayon sa programa sa Kapitolyo. Jinky Rosit, News 5. Mga militanteng pundok nagkahiusa kagahapon sa hapon aron iprotesta nga dili angayang ipatuman ang K-12 program sa DepEd. Leslie Camanado Vistil, Suginlimi. Kagahapon sa adlaw sa pagbukas sa school year 2015-2016, mipahigay og lihok protesta ang grupong Alliance of Sugbo anon batok K-12 ngadto kang presidente Noynoy Aquino nga suspendihon una ang pagpatuman sa maong education system sa nasod. Gihulagway sa presidente sa Alliance of Concerned Teachers nga daghan pa og kuwang ang mga tunghaan sama sa libro ug mga magtutudlo. Magkaroon talaga ng half-baked na mga graduates kung ipagpatuloy talaga ni Presidente Aquino itong programa niya. Hindi yan solusyon. Ang additional 2 years to have equality education. Naglaraw sa Banganak Bayan Cebu Chapter nga makapahigayon og public hearing sa City Council aron mapasabot nga di angayang mapatuman ang K-12 program. There are mga sayop nga mga information and data regarding K-12 such as free daw ang junior high, senior high, napoy mga misinformation nga gideliver ato ang government and the Department of Education sama sa wala gideny nila ang usa ka information nga dili ma-cater ang half of the
coming enrollees in 2016 sa mga public high schools. Gihulagway sab sa piston nga dugang pas-unon sa mga ginikanan ang pagpatuman sa K-12 program ingon man ang mga tinun-an. Dapat unta-unta na yang ay tanahon sa atong presidente nga ug sa gobyerno Aquino nga dapat wagtangon ng mga palisiya nga kontra driver o kontra katawan, ma'am. Kay dili Leslie Caminadi Vistil, News 5. Hantod na lang sa karong Biyernes ang pagdawat sa late enrollment sa tanang public school sa Central Visayas. Gibana-bana nga adunay 3% nga pagsaka sa gidaghanon sa mga estudyanteng karon nga school year. Jinky Receipt, sugin nimi. Hangtod Hunyo 5, adlong Biyernes ang gihatag nga tagal sa DepEd Regional Office alang sa pag-submit sa listahan sa nakapa-enroll sa Central Visayas. Gibana-bana nga adunay 3% nga pagsaka sa mga enrollees karon kun itandi sa milabay nga school year. Matod ni Regional Director Julieta Heruta, wa nay tugutan nga magpa-enroll sunod semana. We accept late enrollees for pupils or students who have very strong and justified reasons like death in the family which constrained the family to pay attention to letting the child be enrolled, or probably because of an illness of the child. Sa samang higayon, gipaybaw ni Director Heruta nga dili mahimong babag nga mabalda ang pag-eskwela sa mga estudyante tungod lang sa rotational brownouts. Sa pamagitan ng ADM ay makaproceed sa sa kanyang regular routine ayon sa competency budget outlay ang teacher kasi yung bata walang namimiss. Jinky Rosit, News 5. Ubos na sa dry spell ang Sugbo tungod sa tulo ka buwan nga pagmenos sa pag-uwan. Gibana-bana nga matapos ang El Nino Mayo sunod tuig. Andrea Patanya, sugin limi. Sa latest drought dry spell assessment nga gi-issue sa Pag-asa as of May 27, 2015, nalakip na ang Sugbo sa 17 ka mga lugar sa nasud nga ubos sa dry spell kun tulo ka sunod-sunod nga mga buwan nga below normal ang rainfall. Samtang ang mga probinsya sa Bohol, Negros Oriental ug Siquijor lakip sa 43 ka mga probinsya nga ubos na sa drought kun tulo ka sunod-sunod nga mga buwan nga way below normal ang rainfall. Ang weak El Nino nga nasinati karon gipanglantawan nga mo-develop ngadto sa usa ka moderate El Nino karong Agosto ug mulanat hangtod Disyembre. Matud pa mas mugrabe pa gyud ang kanihit sa tubig tungod niini. Sunod tuig pa gipanglantawan nga mohinay ang El Nino ug mahuman inig May 2016. Samtang karong tunga-tunga sa Hunyo magsugod ang rainy season karong buwana. Karon wala pa tayo pag inihinay na transition like nga to ang nanatay southeast nga hangin, so eventually maganam-anam na siya transition to southwest. So there are certain criteria para maka-declare tawag rainy season or wet season. Ang agyud matud pa nga pahimuslan ug maayo ang buwan sa Hunyo kay mubalik na sab og below normal ang rainfall karong Hulyo ug Agosto. Samtang giklaro sa Pag-asa nga ang nahitabo kagahapon sa Minglanilla di alimpus kundi kusog lang nga pag-unos hatod sa downdraft sa thunderstorm nga mibundak sa Bohol padung sa kadagatan nga anaa tunga-tunga sa Sugbo ug Bohol. Nag-travel siya towards diri sa may southern Cebu. So ang nahitabo adto sa Bohol pa lang ug diha sa dagat nakabundak na to siya ug kusog kaayo. So ang nahitabo adto pag day kanang downburst niya or downdraft pagbundak na kusog nga hangin, and then pag moto siya nga ang moto nga hangin mo ning flow dito sa may coastal areas na diri sa Cebu. Matud pa, lahi ang alimpus kay katag kaayo ang danyos niini samtang ang hangin nga miigo kagahapon misubay ra og usa ka direksyon. Dili gid ta makaingon og ipo-ipo to siya kay og unless na lang siguro kung makita nato og daghan sa damages bitaw nga area kay og ipo-ipo, well siguro daghan sir kag lahi nga direction bitaw nga damages, but ang ano po nato aning thunderstorm kung naalay maklaro nga pattern bitaw nga mag-isa ra ka direction bitaw ang iyang mga nangatumba. Andrea Patenia, News 5. Sukad gideklarar ang state of calamity tibok lalawigan sa Sugbo. Wa na makapagawas og kwarta ang budget officer ngadto sa mga apektadong mga lugar. Jinky Rosit, sugin limi.
Niadtong miaging semana pagdideklarar ubos sa state of calamity ang tibok lalawigan sa Sugbo. Apan hangtod karon, wa pay pondo nga napagawas ang Kapitolyo alang sa hinabang ngadto sa mga naapektuhang mga lungsod gumikan sa nasinating grabing kainit sa panahon. Butyag sa budget officer sa Kapitolyo nga wa pay nasumiter nga request ang Provincial Disaster and Risk Reduction Office kabahin sa saktong kantidad nga ngayang gamiton alang sa mga naapektuhan sa mild El Nino. Apan dunay food packs nga mahimo na nilang maapod-apod bisan unsang orasa ngadto sa mga barangay. Ang ilang assistance na gihatag dito based na sa atong mga inventory o lagi na katong mga pagkaon, doon naman ko tayo stock anandaan for disaster preparedness. So murag kana pa ilarong gigamit. Andam na hinon ang 30 million pesos nga calamity fund nga mo'y magamit unya sa pagpalitog school supplies lakip na ang ubang panginahanglanon sa mga LGUs. Ang pagpamalit ini, di na kinahanglang moagi og bidding, sanglit dinalian man kini. Palitonon man gani, kung kwarta o mga kwarta. Pero kung palitonon, maagi ka pa nagsabak, pero di na moagi o bidding o nanay kita bago mga negotiated procurement na siya. Emergency man. Gihan ay nalang karon sa PDRRMO o PSWDO ang mga pangan sa makadawat og hinabang. Jinky Rosit, News 5. Taud-taud pa nga masinati ang rotational brownout sa Sugbo tungod sa pagkasunog sa planta sa KEPCO sa Naga ug pagpahigayon sa preventive maintenance niini. Andrea Patenia, Suginlimi. 6 a.m. today. Gipahibaw sa National Grid Corporation of the Philippines nga 205 megawatts ang shortage sa power reserve sa Visayas Grid as of 6 a.m. karong adlaw. Niadto pang weekend nagsugod ang kakuwang sa kuryente dinhi sa Kabisayan gumikan sa pagkasunog sa crusher building sa coal plant sa KEPCO SPC Power Corporation sa Dakbayan sa Naga niadtong Sabado ug pagpahigayon sa preventive maintenance sa ilang Unit 2. Matud sa NGCP, gibuhat nila ang tanan alang sa pagsulbad sa problema sama sa pagbuhag power augmentation kun ayuda gikan sa Luzon Grid matag peak hours diin musaka ang power demand. So NGCP as grid operator will implement measures or is implementing measures to keep the balance of the grid. So we keep the balance between supply and demand. Tungod sa kuwa nga power supply sa Visayas Grid, miubos ang gidawat nga supply sa kuryente sa Visayan Electric Company Conveco karong adlaw. 42.8 megawatts na lang ang ilang power share gikan sa grid karon, gikan sa 63.8 megawatts kagahapon. Tungod niini, masinati ang 1 to 2 hour brownouts gikan alas 8 sa buntag hangtod alas 8 sa gabii sa pipila ka mga feeder sa VECO sud sa ilang franchise area. Anaa silang Facebook page ang schedule sa rotational brownouts karong adlaw. Gihangyo sa VECO nga mogamit sa ilang kaugalingon nga planta ang mga interruptible load program participants kun ILPs. Amo silang hangyoon. If there is a shortage, we call them up and then we ask them, can you just run your generators for an hour so that you don't have to get from VECO, and then instead of distributing the power to you, we will give to those residential units or other people who do not have generators. Apan giklaro sa VECO nga di nila mapugos ang mga ILP sa pagdeload sanglit usara kini ka voluntaryo nga lakang. Posibleng maalkansi gyud ang mga kompanya tungod niini apan nanawagan ang VECO sa ilahang temporaryo nga sakripisyo alang sa publiko. Giawhag sa nila ang publiko nga mutabang sa energy consumption hilabi na kun peak hours. It really does help. Whatever little thing that you can do to unplug, to not use, it helps, no matter how little. Apil usab nga mupatuman og rotational brownouts ang MECO kun Mactan Electric Company. Ang KEPCO maoy nagsupply sa 40% sa ilang power requirement. Ilang paninguhaon nga di maapektuhan ang feeder nga nagsupply sa mga eskwelahan nga adunay night high. Nangayon na lang sab sila karon og tabang sa electricity spot market alang sa additional supply apan muresulta kini sa pagmahal sa bayranan sa kuryente sa ilang konsumidor. Now, as an option for MECO, we went to the spot market, the wholesale electricity spot market or LASAM. So yesterday, and even as of this morning, there's still available power. Ana sa Facebook page sa MECO ang schedule sa 1 to 2 hour rotational brownouts sa Mactan. Andrea Patenia, News 5.
Gisaulog biadtong miaging semana ang makalingaw ug makabuhi sa dugo nga programa sa Radyo 5 ang Rated JP ni JP Laucatsera. Bisan kinsa na ang nadani sa maong talagsaong programa sa radyo. Sugin ni Julie Tainar. Oh la la, good morning everyone. Anyone, no one, nobody but to a guy. Oh, I'd like to greet Rated JP of Radyo 5, happy anniversary. Mabuhi ang Rated JP, agay. Manglaag ta mga kapatid, agay. Congratulations to the first ever anniversary to Rated JP of TV5. Agay! Congratulations on Rated JP of Radio 5. Job well done. Agay! Gisaulog sa Rated JP ang labing una ining anibersaryo sa nakalibayng semana. Ang nag-inusarang radio show nga showbiz-oriented, mutambag, muhagwa, muhatag og kaalam ug mulaag ninyo. Mao nga gipabuhagay sa mga suking tigpaminaw ang ilang kalipay ug paghangop kang JP Laucatsera. 1 year na ka, unya hope nga mayo imong lawas permi para daghan sa ka nga mapalingaw labi na sa naminaw nimo. Unya, I'm happy for you kay diri sa Mitsubishi Mandawi, naminaw yun na sila nimo every morning. Malingaw yun sa Rated JP, labi na si JP nagkanta nindot kay tingog. Agay! Gawas sa mga nagbaga og labas sa mga showbiz news, hatagan sa Rated JP og kasubaran ng inyong mga suliran sa gugma. inubaran pa sa pagtuki sa mga nagkalaang suliran sa gugma. Hala mga love problems and everything, ano ni Enter Merese. Tuyugan sa Muniya sa paglakwat sa, pinaagi sa nabantog niyang segment na Lugar Mo, i-Radyo 5 ko. Diin ha mahatagan og kahigayunan nga musikat ang mga nagkadaiyang lugar. Let me take this opportunity to thank JP for all the help you have given to Cebu, especially in the area of tourism and livelihood. Dili ko makalimot nga kanusalang, pilahay lang, inyong gi-feature ang among launching namo sa revival of the Hablon industry in Argao. And by the way, it has taken off. And we believe that because of this partnership, the industry is now very vibrant, and also your tourism coverage. So again, daghang kaayong kasalamat, JP. I would like to encourage everybody to listen, because this is going to be very convenient for all travelers, our passengers, because kanisiya dili nang kay ug unsay makita ninyo ug asa o unsaon pod ninyo pag-adto dito, unsa inyong sakyan. This is a detailed information. Mapasalamaton kaayo si JP sa suporta sa publiko nga gibubo sa iyang programa. Nakapa-inspire na ko everyday diri sa Rated JP nga kuan dalitan mo mga pinakalabas nga mga showbiz balita at the same time mga to deliver joy and laughter is kuan tungod po din sa mga positive feedback sa ato ang mga listeners nga all throughout the year wa gyud tagidiyaan sa kahina nga in fact makaingon ko sa akong self nga mas nagkadaghan gyud ang ato ang mga listeners. Rated JP 7:30 to 9 dinhi lamang sa Radyo 5 101.9 News FM Cebu tungod kay mas gipatinaw, mas gipaklaro ug mas gipaligre kay FM man ang guy. Juliet Hainar, News 5. Usa ka pamilyahan sa Barangay Agos sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga nalambigit sa pagpayuhot og ginadiling drugas na sikop sa kapulisan. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Mipahigayon og buy-bust operation ang kapulisan sa Police Station 4 kon Marigondon Police batok sa magtiayong Edgar ug Jasmine Tampus pasado alas 5 gagahapon sa hapon. Gawas sa magtiayon, nasikop sab ang 21 anyos nilang anak nga si Rodel. Duha ka semanang gipanid-an sa kapulisan ang pamilyang Tampus human sila makadawat og taho kalabot sa illegal ining kalihukan. Sa duha ka semana nga pagpaniid, subsugyud nga pagpaniid sa among operatiba, makaingon ta nga mao na ginang ilang pangita na ginang nila kay do kasi mana kung wala imo
ni sting lag maligya usa ka adlaw siro duha tulo. Ya kani duha ka semana man sa pagpaniid na wala labot sa katong mga adlaw nga wala pa ni taho sa moa. Giangkon sa mga dinakpan nga ilang mga nasakmit nga mga drogas. Matod sa asawa, igora siyang sugoon siyang bana sa pagtunol kung dunay mopalit. Gisusi pa kung unsay background sa mga dinakpan ug kung asa sila magkuha og shabu. Maligyan. Iwat dogan na kayo kung maligyan. Ilang ka tuloy? 2,000 mo ko nagsugod ng ipon. Yan na baligya man. Kuha ko na yung nakutunan mo trabaho niya. Sa una, mato ko ng blasting mo tao. Hidako mo po. Iwan tagay kumukuha natin niya, iya di kong sugo. Kung di ka sugo, kung di ka masugo, saan mo yan? Sugo umang siya. Di mo minus 100,000 pesos ang kantidad sa nakuang drogas gikan sa mga dinakpan. Leslie Caminada Vistil, News 5. Dunay duha ka adlaw nga target hardening workshop nga gipanguluhan sa kapulisan alang sa pagpangandam sa APEC Summit 2015. Gawa sa mga pulis sa Central Visayas, gitambungan kini sa mga sakop sa hotel and mall security. Pinagi sa workshop makatun ang mga participant sa pagpaligon sa seguridad ilabi na sa posibleng pag-atake sa mga terorista. Matud sa Pangulo sa Police Community Relations sa Cebu City Police nga maayo ang koordinasyon sa pagpangandam sa security sa kapulisan ingon man sa mga hotel ug mall security. This kind of seminar kani target hardening ang ato ang like Cebu City na dili dayon maigo og mga terroristic activities. So kaning target hardening ato palig-onon ng ato ang security. In fact, we are the only hotel now that is equipped with the X-ray machine. So we have possible early bookings for the delegates as well of the security personnel. Aside from that, Gibartolina karon ang usa ka piniriso sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center. Human suway nga miikyas, Jinky Rosit, Suginlimi. Igo na lang sa pagpato sa iyang mga luha ang 24 anyos nga inmate nga si Ray Ann Rosales human siya mapalpak siyang laraw nga pag-iskapo sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center. Nag-atubang siya og kasong kalapasan sa Section 5 ug 11 sa Dangerous Drugs Act. Kinsa na priso ni adtulang buwan sa Disyembre human siya madakpi sa lungsod sa Ronda atol sa usa ka drug operation. Base sa kuha sa CCTV, yan orang naglakaw si Rosales padung sa gate dihang gisita sa mga gwardya. Dito sa gate, dito na nasita siya. O may tatak. Ato visitor na mga tatak. Tanaw yung kamot, may tatak. Ato gihold. Gibalog di rin. Piso ba? Giangko ni Rosales ang sala ug niingon nga gimingaw siya siyang pamilya mao nga nakahuna-huna siya sa pag-ikyas. Kapoy na mo ulit eh. Kapoy na kadiri. Ano man? Mga sa Apan ang paryente ni ini nga napriso sab miingon nga posibleng nagka-nervous breakdown si Rosales. mura sing na-nervyos ba? Sunod at rin. Pag dakot yan niya, mura sing na-nervyos po. Yung kong isultihan. Matod ni Manansala, ilang susihon kung nganong nakagawa siyang selda ang piniriso. Apan iyang giklaro nga hugot ang seguridad nila sa CPDRC. Ana-ana karon sa isolation cell si Rosales. Jinky Rosit, News 5. Gibutang na sa priority list sa mga dakpunon si Christian Aquino, ang inilang drug pusher sa ikaduhang distrito sa lalawigan sa Sugbo. King Perez, Suginlimi. Kay wa madakpi sa Provincial Intelligence Branch ni adtong Domingo ang subject nga si Christian Tabanao Aquino, pabiling mando ni PRO7 Regional Director Prudencio Tom Banyas nga ipadayon ang pagpangita kaniya. Kinsa gila nga big-time drug pusher sa ikaduhang distrito sa lalawigan sa Sugbo. Bana-bana sa PIB nga makabaligya og 500 gramos nga tusaw sa kakilo si Aquino matag semana.
Kumpirmado sab nga igagaw siya sa kanhi PIDEA agent ug broadcaster nga si Jessie Tabanao kinsa gibanhigan niadtong Setyembre 2013. Gidudahang sindikato sa droga ang nagpapatay kang Tabanao nga nahimong aktibo sa pakigbatok sa ilegal nga drogas. Gisuta sab karon sa PIB ang pagduda nga si Aquino dunay partisipasyon sa pagpamusil patay sa duha ka mga pulis sa Moalboal nga silang PO3 Fabio Fernandez ug PO1 Alracid Jimlani. Really A1 information yun. They go after this guy. Sila naman ang nakakaalam ng what is really going on the ground. Base sa mga nadawat nilang impormasyon, dunay mga barangay officials nga tigpanalipod sa mga namaligya og drogas. Padayong gi-validate sa kapulisan ang mga impormasyon batok sa mga opisyales. Matud ni Banyas nga angay sabsusihon sa DILG ang mga officials bahin sa mga reklamo, isip lakip sa ilang jurisdiction. Ang partisipasyon sa mga barangay officials sa drug trade makaapekto sa pagpangronda sa kapulisan ngadto sa mga namaligya og drogas. Hanap ng elected official sa barangay na magtitestigo doon sa mag-witness doon sa pag ebidensya yung inventory ng seized items. King Perez, News 5. Nabalaka ang apektadong mga residente sa Barangay Pahak sa Dakbayan sa Lapu-Lapu sa posibleng ipahigayong demolisyon ugma kay wa sila'y kabalhinan. Matud sa Urban Poor Affairs Office sa Maong Syudad, way gihimong pre-demolition conference tali sa mga residente ug sa ilang buhatan. Andrea Patenya, Suginlimi. Nagpakitabang kining mga residente sa sitio Cabra sa Barangay Pahak sa Dakbayan sa Lapu-Lapu tungod sa gikatakdang demolition sa nahabiling mga panimay ugma. Muabot na sa 60 ka mga panimay ang apektado, apan kapin sa napu na lang ang nahabilin, human voluntaryong namakwit bugti sa 8,000 pesos. Pangangkon sa 73 anyos nga sinang Rosita, kabili ng iyang yuta sa iyang inahan nga si Fausta Cosep. Apan nangawagtang ang iyang titulo ug mga importanteng dokumento atul sa bagyong Ruping. Wa na niya kini maasikaso human pangwartahi sa iyang gitugunan, mao nga wa na niya ma-recover ang iyang mga dokumento ug wa na sab mabuhisi ang yuta. Nasayra na lang niya nga dunay ahente nga mibaligya sa yuta ug buot na kining kuhaon sa nakapalit. Pasangil sa mga residente nga wa gyud sila pakit-i og court order sa bata-bata sa tag-iya nga nagpahawa kanila. May court order mo, may court order ninyo. Court order. Ipakita sa inyo. Wala rin silang panghulga, sing panghulga na mo. Unsay hulga? Panghulga nga. Kung anong niliri. Bisag sala ihulga ko nila mo. Sama sa unsa man? Nila may, kung ano lang, gubon ang ulang bahay, among bahay. May gubon, may bayad. Ang kanang hulga nila, may lauba nila. Sa saan lang ihulga no. Then amis, kuralo naman nila, di may paagi yun. Bugtong si Nanay Sita ra ang gitanyagan ang relocation site sa may lungsod sa Cordova, apan di kinibuot mubiya, hilabi na nga gamay ra kaayo ang 8,000 pesos nga gitunol nga hinabang. Samtang ang ubang mga mulupyo, wa matud pa giapil sa gitanyag nga relocation, mao nga wa nay laing kapuy-an. Gani, wa pa na-enroll ang ilang mga anak kay wa sila masayod kung asa sila mabutang sa musunod nga mga adlaw. Gawas ni ini, kanunay silang hulgaon. Ay, diri, pag-abot na ko gikan sa merkado, nga putlan ko na ko kay sample ko diri sa mga tao, ipakita ko sa mga tao. Sa pamuputla kakas po nilag tao, ma'am, no? Matod sa OIC sa Urban Poor Affairs Office sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, wa sila masayod kabahin sa maong demolition kay way nahitabong pre-demolition conference. Iyang giklaro nga kinahanglan ng usa ka court order sa di pa ipahigayon ang demolition, gawas lang kun way resistance gikan sa mga papahawaon nga mulupyo kay duna sila'y kaugalingong internal agreement. Usually, manggulog na demolition na mag court order dyan. So, dapat yun na. Generally, ma'am, dapat na court order. May court order. Pero ang ako lang, basig na sa ilang sabot lang ba, between lang yun sa lot owner o sa katungan lang mag ng first negotiation sa lot owner o sa kuan sa kaning katulad puyo, katong informal settlers, kay maumuna, kay di man na ato ang yuta. So, naagi na mo come up dyan ang negotiation between sa duha. Na siya.
Kuhaon sa maong buhatan ang mga pangan sa apektadong residente aron mahatagan og hinabang gikan sa DSWD. Apan iyang giangkon nga sa pagkakaroon, wa pay relocation site ang Lapu-Lapu City Government kay padayon panggilihok ang pagpatukod og socialized housing project sa Barangay Kanhulaw. Andrea Patenia, News 5. Gilauman nga ugma mobalik na sa iyang trabaho ang kontrobersyal nga pulis nga si Police Chief Inspector Wildemar Chu. King Perez, Suginlimi. Nahuman na ang vacation leave sa kontrobersyal nga Police Chief Inspector Wildemar Chu. Ang hepe sa Cebu City Police Station 2 nga magipanglantawan sa pangu sa PRO7 nga mobalik na kini sa iyang trabaho ugma. Bisan sa mga pasangil batok ang Chu, matod ni Banyas nga kinahanglan pang madunggan ang iyang habig sa di pa hukman ang mga nasangat nga reklamo. I talked with the mayor, and the mayor is a lawyer. I said, let us give him due process. Let us not condemn him based on hearsay or just allegations. So with that, I talked also with the director of the NBI, regional director of the NBI, and he told me that there was no case filed against Chief Inspector Chu. Kahinumduman nga milanog ang panganit Tiu ug ang CCPO Station 2 human nalambigit sa pagkamatay sa batang libod suroy nga si Chastity Mirabiles. Pagpanapat sa uban pang mga bata sa aseras, pagpahimos og mga sex workers, ingon na ng pagkupaw sa mga babaeng menor de edad. Dunay gaungong nga mga reklamong administratiba nga giresolba pa karon sa Regional Investigation and Detective Management Division. Batok ang Tiu. Tungod sa maayong track record ni Tiu, pabiling masaligon si Banyas kaniya. Sama na lang sa mga establishment sa Mango Avenue nga nakauyon kang Tiu. Dati before nga umpisa ni Chu, ang dagang mga street kids ba. Then ang iba na yung mga pickpocket, ganon. Then medyo na after na ganon na umpisa ni Chu, then medyo na wala sila dire. Awan sa rin, awan sa rin kay. Tuwa sa rin, nasa yung standby mga tingatan niya ako sa kapitaw. May guway sa ba? Balik sa niya kay wala sa si Chief. Tambag ni Banyas nga tubangon ni Tiu ang tanang pasangil batok kaniya. Sa police officer, kasama din itong mga ganitong mga harassment, trials that come through us. King Perez, News 5. Maugkadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Dawang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, JP Laucat-Sera. Congratulations JP for your 1 year na. Kay More power. More power. Kay di lang kutob sa balita. Action!